We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning mga kapuso ug welcome sa GMA Regional TV Live. Usa ka madag-umon nga Martes ang misugat kanatong tanan apan bisan pa man ini ato kining painiton pinaagi sa pagpakisayod sa mga labas nga balita dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Good morning, partner Nick. Maing buntag, partner May, madag-umon sab dinhi sa atong nahimutangan karong buntaga, partner May, ni ate katakaron sa Tacloban City kay ugmang adlaw handumon sa taga Tacloban o taga Eastern Visayas ang ika-10 katuig sukad mikusukuso si Super Typhoon Yolanda. Dunay nagkadaiyang makalihukan nga himuon dinhi sa Eastern Visayas, partner May, paghandom ni atong Faithful Day November 8, 2013 kasi magdahom na po katuig na day ang milabay makapusog ubay-ubay nga mga programa paghandom ang himuon dinhi og kana atong pakisayran karong taud-taod. Samtang, partner May, gikan sa mga impormasyon dinhi sa Eastern Visayas atong nasayran nga murag ato ding hisgutan sab kuno unya no kaning pagbukas na sa Kawasan Falls diha sa Southern Cebu. Yes, partner Nick, usa ni sa mga kuan yun paborito nga tourist destination dili lang sa mga lokal ug apan lakip na sa mga langyawng turista. So atong sayran na abay mga kabag-uhan sa ilang gipatuman nga guidelines after ni siya giablihan pagbalik niini nga buwan sa Oktubre. So ato kanang pakisayran later on pinaagi sa ilahang tourism officer. Ug karon mga kapuso, sugdan na nato ang morning newscast ug anya na ang mga nag-unang balita. Sa bala giyong nabuhi sa bala sabsiya namatay. Kini nahitabo sa usa ka lalaki nga giyong suspect sa pagpusil patay sa usa ka laing lalaki diha sa may barangay Kalunasan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang insidente nahulikam. Suspect sa krimen usa ka notadong gun for hire. Anong report ni Alan Domingo. Hulikam ni adto Oktubre 31 nining tuiga ang pagpusil patay nining usa ka lalaki sa laing lalaki nga nagbarog lang sa tindahan sa barangay Kalunasan, Cebu City. Ang suspek sa mong krimen nailanga si Godofredo Manzanades alias Johnny kinsa daling nakasibat human sa hitabo. Apan pipila ka adlaw lang ang iyang gihimo kang ibrada, mausab ang nahitabo kaniya human siya pusila patay dito sa Kulabtingon, lungsod sa Dumanhog. Patag na pong background ni Johnny Manzanades, Godofredo Manzanades. No? Last October 28, diri sa Barangay Bawa, Dumanhog, he was also the suspect of a murder incident, no? Dito sa Barangay Bawa, Dumanhog. Positively identified siya. Sa kamatayon ni Manzanades, nasulbad usab ang kasong pagpatay ni kang ibrade. Nasayran sa kapulisan nga usa ka notadong gun for hire si Manzanades nga nalambigit sa uban pang mga krimen. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live. Usa ka truck di karga nga gingong nawan-an og break hapit yun mudaro sa mga sakyanan dito sa South Road Properties. Ani ang report ni Fe Marie Dumabok. Sa kuha sa CCTV camera sa Cebu South Coastal Road sa habig sa Laray sa San Roque, Talisay City, makita ang mga sakyanan nga laos-laos ra sa pagpadagan padung sa habagatan. Sida nakita na niining duha ka motorsiklo itom nga auto nga naka-caution na ang signal na sa atbang. Nakalihay noon kini og didto midaro sa mga bollards. Mato dito mulak nga mipatimaw hinuon sa ilang buhatan ng driver og naisyohan og citation ticket. Ug ato siyang paminawon ug matud pa niya sa iyang aligasyon, daan ako nung na-diferensya ang iyang brake. Sukad pa kuno sa iyang paggikan sa Mandawi kay gikan matug Toledo hatod og mga bus og graba paingon sa Mandawi. Nakabantay na kuno siya nga naay depektoso ang iyang brake, pero ang amo lang nga nahibutngan kay naka-apply pa man siya og brake base sa among makita sa kamera. Apan dugang ni tumulak nga iluso usab nila ang maong report ngadto sa LTO. Oban ni Godfrey Relien, Fe Marie Dumabok. GMA Regional TV Live. Pahimangno sa mga nanginahanglan ug katabang sa panimay nga susihon gyud ang background.
Kaya niya usa ka 29 anyos nga babay ang nadakpan human musakiyo sa mga alahas sa iyang mga amo nga nagkantidad og 1 milyon ka pesos. Base sa lagda sa PNP, dili lang ibutyag ang nga niining babaeng katabang nga nagtingkagol na karon sa detention facility sa Talamban Police Station. Giangkon sa suspect nga gikuha niya ang 3 ka singsing ug 1 ka kwinta sa iyang amo din ang 1 ka singsing iya nang naprinda og 60,000 pesos. Taga Santo Niño lungsod sa Talibon, lalawigan sa Bohol ang suspect ug nabasahan lang matod pa niya sa social media nga adunay nagkinahanglan og katabang ug didto siya mi-apply. Sa pakisusi sa kapulisan, adunay laing 4 pa ka mga kaso sa pagpangawat ang babay dito sa Bohol diin gamit ang susamang modus nga mga apply og katabang ug biktimahon ang mga amo. Gisusi na usab karon sa kapulisan ang taho nga nakasausab ang mga babay dito abroad ug dito usab sa Manila sa susama gihapong salaod. Sila na imo nakuha? 3 ka singsing ug 1 ka kwintas. Ganong imo man itong gikuha? Ako kung gikuha sa mga anak, sir. Ha? Ako kung gikuha sa mga anak. Tulor man to kaadlaw, sir. Tulog ka adlaw? Oo. Tulog ka adlaw ka nagserbisyo sa ilang balay? Niya, nakakuha na rin kag alahas? Kadto man tong naapoy utang sa mga sir niya, ang mga anak nag-eskwela niya. Why, kuan. Ma'am, pasaylo ako sa nabuhat mamuntay mo kung bagason, ma'am. Human sa eleksyon niya tumiaging Lunes, ang COMELEC mipahinumdum sa mga kandidato sa pagduso na sa ilang Statement of Contribution and Expenditures kun sose sa ilang buhatan. Samtang dugang mga show cause orders ang giluwatan karon sa ahensya batok sa mga kandidato parehong mananaog ug mga napildi niadtong eleksyon. Ani ang report. Matod ni Attorney Anjanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga ubay-ubay na ang mga nagpakisusi sa ilang buhaton kung unsaon pag-file og sosi. Matod sa COMELEC, mamahimong ma-download ang form sa website sa COMELEC. Pahinumdum sa COMELEC, dili na huwaton pa ang deadline karong Nobyembre 30 usa moduso sa sosi. So without USB, without hard copy, so dili pud siya madawat. So, I would like to emphasize that it will be encoded, hindi pwede handwritten. Kaya ba mo sa ato teacher, please do it before the deadline. Apan dugang mga show cause orders na ang ilang nahatod ngadto sa pipila ka mga midaog ug napildi nga mga kandidato. 15 ka mga kandidato sa Barangay Maribago ang nalutsan ning bag-o lang og show cause order sa premature campaigning diin usa niini nakadaog pagkakonsehal sa barangay ug 3 ang nakadaog sa pagka-SK member. Samtang laing show cause order sa usa ka napilding kandidato sa Barangay Basak. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live. Maupayan aga mga kapuso, balik ta dinhi sa Tacloban City. Nanukad kita karon sa grounds sa Tacloban City Astrodome sa may Sagkahan Street. Mga kapuso, ugmang adlawa tangkod ika na po katuig sukad mikuso-kuso dinhi si Super Typhoon Yolanda kun mahinumduman November 8 tuig 2013. Kini atong nahimutangan karon usa kini sa mga memorial, mga markers nga gimuntar dinhi sa city government halad ni atong mga tanan nga mitaliwan sa maong trahedya, sa maong kalamidad na po katuig ang makalabay. Makita gani dinhi dunay lapida dinhi og pangan sa tanan nga mga nangamatay kapin 2,000 nga mga pangan dinhi, mga taga-Tacloban nga nakalas atol sa pagkusukuso ni Bagyong Yolanda. Kini atong himutangan Tacloban City Astrodome usa unta ni siya sa nagsilbing evacuation center sa mga residente ning haduol nga mga lugar sa pagkusukuso ni Typhoon Yolanda apan wa damha nga apil sab di ay kini siya sa gihapak sa kusog kaayo nga mga bawd sa storm surge nga miigo ni atong higayuna. Bag-uhay lang gani nakahinabi ta og usa ka residente dinhi sa Tacloban og empleyado sab sa city government na assign na siya sa mga offices dinhi sa Tacloban Astrodome. Mipasabot siya nga dito higayuna anaa sila sa 3rd floor ning maong building sa Tacloban Astrodome nag-evacuate apan wa damha nga naabot ang tubig, gitason sa tubig kutob sa 2nd floor. Mao to nga dunay mga ubay-ubay gyud nga nakalas dinhi ning maong lugar nga unta evacuation area ni adtong higayuna sa Bagyo. Mas daghan pa ang mga kasinatian nga gipaambit sa mga residente dinhi sa ilang
di gyud makalimtan nga experience human sa pagkusukuso ni Typhoon Yolanda ug ang pagbangon sa mga mulupyo, pagbangon sa mga taga-Taclobanon, mga taga-Eastern Visayas human sa maong trahedya. Lain-laing mga kalihukan ang giandam dinhi sa Tacloban City ug sa lain-lain nga mga LGUs paghandom sa pag-igo ni Typhoon Yolanda. Dunay commemoration candlelight commemoration nga himuon karong hapon sa Capitol Grounds sa may lungsod sa Palo. Doon na sa himuon sab nga volunteers gathering, murag reconnection kuno siya human sa napo ka tuig magtapok kini pipila ka mga volunteers nga mitabang sa pag-rebuild sa Tacloban, pag-rebuild sa Leyte o sa Samar human miigo ang bagyong Yolanda. Dunay po'y mga pipila ka mga VIPs nga gilaumang mutambong sa kalihukan ugmang adlaw ug kada na ang hingpit nga gipangandaman sa city government maong subsub na kay preparasyon sa atong pagsuroy diri sa pagpanglimpyo sa dapit o paghanay sa lugar labi na sa mga venues nga himuan unya sa lain-lain nga mga kalihukan. Mo kanang latest gikan una dinhi sa Tacloban City. Balik unta sa studio. Mga kapuso, nagpabiling hinay karong adlawa ang hanging amihan samtang magpadayong magpaswabi ang easterlies. Matod sa Pag-asa nga naapektuhan sa init nga hangin sa easterlies ang Palawan, Visayas ug Mindanao. Samtang naapektuhan sa amihan ang mga isla sa Batanes ug Babuyan. Apan ang grabing kainit ug alisngaw mao'y makapamugna og baga nga panganod mao nga mangandam gihapon kita sa kalit-kalit nga mga pag-uwan. Karong buntaga lauman ang pag-uwan sa pipila ka mga dapit sa Central ug Eastern Visayas ug kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Magpadayon kini tibok gabii ug posibleng muhunong unyang gabii. Makalupa na gyud og balik ang mga eroplano human nga nadakpan sa mga pulis ang usa ka lalaki ng hostage sa iyang anak sud sa Hamburg Airport sa Germany. Matod sa wahingandi nga pulis nga kalit lang misud sa airport ang usa ka sakyanan nga gimaneho sa suspetsado o gituhan nga kining nagdala og pusil ingon man mga pabuto. Human sa pila ka oras nga negosasyon tali sa kapulisan ug sa suspek, nigawas ang suspetsado sa iyang sakyanan ug didto na kini giaresto. Ana na sa luwas nga kahimtang ang 4 anyos niyang anak, samtang gipaubos sa investigasyon ang suspetsado kung nganong iya nabuhat ang maong krimen. Daw sama sa horror movie ang New Delhi sa India, human kini nga natabunan sa makalaso ug hugaw nga aso, hinungdag na naglisod puro ginhawa ug makakita ang mga residente ingon man ang mga trabahante. Kapin sa 20 milyones ka mga residente ay nakasinati og pagpangatol sa ilang mga mata ug tutunlan, human nga moabot sa 400 ang air quality index o ang AQI sa hangin. Nagpasabot kini nga ang maong hazardous smoke delikado sa panglawas sa mga tao. Matod sa regional officials nga ang low temperature hinay nga haguro sa hangin ug ang sunog nga gikan sa umahan mao'y nakaapekto sa air quality didto sa maong nasod. Imposible nga makakuha og nindot nga hulagway ang mga turista ug mga photographers sa iconic historical landmark sa India nga Taj Mahal. Human kini nga natabunan og mga aso nga mugna gikan sa polusyon sa ilang nasod. Gipasabot sa mga opisyal nga hangtod karon wa pa mausab ang air quality sa India. Napalgang wa nay kinabuhi o gilubong sa yuta ang usa ka lalaki kinsa gikatahong na missing niadtong Oktubre 24, 2023 sa sitio Canmanaok, Barangay Villahermosa, lungsod sa Tudela, Isla sa Camotes. Nakit-an kini sa ilawom sa giingong karaan nga septic tank nga giputos og gisud sa usa ka sako pasado alas 6 sa gabi niadtong Biyernes. Gilang patay lawas nga si Marlon Villarmino, 40 anyos, lumad nga taga Baybay City, Leyte, apan nanrabaho sa Tudela. Matod sa iyang igsuon nga si LV Laguna nga nagpatabang sila sa kapulisan human adunay na matikdang bag-ong yuta nga gitabon sa bag-ong gisemento nga karaang septic tank. Gihinay-hinay og buak ang semento ug nakita ang usa ka sako diin giputos ug gibutang ang patayng lawas sa biktima. Positibong giila kini sa iyang igsuon pinaagi sa silver nga kwintas ug shorts nga gisulod sa biktima. Base sa investigasyon sa kapulisan, katapusang nakit-an si Marlon niadtong Oktubre 23 pasado alas 7 sa gabi kauban ang higala nga nakigtagay kinsa gitudlo karon nga person of interest sa kapulisan. Ni usa ka iro nga gikabiliban sa mga netizens, mga kapuso tungod sa iyang kakugi, mutabang ni siya sa mga trabahante sa pier pagbitad sa PC. Oy, doon na sila assistant mga kapuso atong saksihan sa report ni Mark Reggie Abella.
Now 1 call away lang ug andam na siyang musugat sa mga dumuduong gikan sa barko pinaagi sa pagpaghot. Bira diri, bira ngadto, gikan sa buntag o to gabi, kining Aspin daw susama og Boy Scout nga laging handa nga mutabang sa pagbira sa PC kauban ng mga trabahante sa pantalan sa Bugo City. Siya si Kilay usa ka Aspin kinsa nakadani sa attention sa social media, gumikan siya makabilib nga dedikasyon og kakugi sa pagtabang. Uwan og init, si Kilay walay kakapoy sa pagtabang sa mga trabahante sa pantalan. Apan taliwa sa iyang makabilib nga loyalty, matud sa content creator nga si The Wild Harvest nga si Kilay, gipiyaan siyang amo sa pantalan. Sa pamasin nga mobalik pa ang yang amo, wala mo hawa si Kilay sa pantalan ug dinhi na siya sa gupa sa mga trabahante sa pier kinsa napakaon kaniya. Ang iyang mga video miani na og kapin 300,000 views ug liboan ka mga likes ug shares. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabella. GMA Regional TV Live. Kargador sa usa ka pribadong hauler naligsan patay human maatrasi sa usa ka wing van nga gikatahong gimaneho sa helper sa driver sa wing van. Nahitabo ang insidente niadtong Sabado sa buntag sulod sa compound sa usa ka dakong integrated food company sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City. Patay nang gideklarar sa tambalanan ang 55 anyos nga si Virgilio Perater, lumad nga taga-Dumanhong, Cebu. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, nag-andar ang makina sa wing van samtang mikanaog ang driver kay manghugas. Apan mipuli ang iyang helper o gidown ang handbrake sa wing van ug mi-maneuver paatras. Wa kini makabantay nga didto di ay saluyo sa wing van ang kargador sa laing pribadong hauler ug iya kining naatrasan. Nabuhian raw usab dayon ang 50 anyos nga helper nga mo'y nagmaneho sa wing van human magkaareglo ang duha ka habig. Parehong subcon sa naasoy Integrated Food Company ang duha ka mga pribadong hauler. Na pirma og affidavit of desistance ang asawa sa biktima, considering mo lagi aksidente raman, gidawat na lang nila ang kamatuoran nga wa na gyud. Then siguro ang financially tabang na lang gyud sa kumpanya sa nakapatay, mo na lang ilang gi kuan karon. Gikondenar sa Cebu Federation of Beat Journalists ang pagpamusil patay sa usa ka radio broadcaster dito sa Calamba, Misamis Occidental. Si Juan Humalon gipusil patay samtang nagprograma pasado alas 5 sa buntag sulod sa announcer's booth nga nahimutang raw sab sa iyang Pinoy-anan. Nakuhaan sa iyang social media live broadcast ang maong krimen. Gihulagway sa presidente sa CFBJ, Arnold Bustamante, ang hitabo nga tinalawan. Ang Cebu Federation of Beat Journalists ni kondena sa nahitabong pagpusil patay sa usa ka magsisibya dito sa Calamba, Misamis Occidental. Usa ka tinalawan ang gihimo sa mamumuno ngadto sa atong mga sakop sa media nga nagtrabaho lang sa ihang trabaho isip broadcaster lang. Usa ka lalaki ang wa pa mailhi ang napalgang patay sa kadagatan sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay niadtong Biyernes sa hapon. Matod sa Talisay City Police ang maong patay, usa ka lalaki ug anaa sa state of decomposition. Gibanabana kini nga anaa sa 5 feet and 6 inches ang gitas-on ug medium build ang panglawas. Hangtod karon matod sa kapulisan nga wa pa gyud ni patimao nga napailang pamilya sa biktima aron unta sa pag-ila niini. Unang gabi pa lang sa Kapuso action serye, Black Rider, napuno na kini sa maaksyong mga eksena, din bida si Kapuso Ruru Madrid. Gipakita usab ang kayano sa kinabuhi sa mga Pinoy, lakip na ang mga tinuod nga kahimtang o gistado sa katilingban sa nasod. Samtang gipalaila na dayon ang karakter ni Elias nga gidala ni Ruru Madrid, pinaagi sa usa ka action scene nga giprotektahan niya si Benice. Kinsa gidala ni Kapuso actress Kylie Padilla. Daghan pa ang angetangan matagabi sa GMA Talibabad sa Black Rider, busa dungan ta sa pagtutok matag alas 8 sa gabi pagkahuman sa 24 oras. Bisdak represent usa sa mga cast nga mulangkob sa gikahinamang Encantadia Carnival Sangre ang proud Sugbuana nga taga Norte nga si Shuvi Itrata. Nakita siya atol sa pagilaila sa mga cast ug crew, butang nga gipasigarbo niya sa iyang showbiz career. At anganta siya sa GMA Network.
mga gabi. Manggipagawas ang GMA Christmas Station ID ni atong weekend, miani na kini og million views og libuan ka mga reactions ug shares. Daw daghan ang na-hashtag feeling blessed sa good vibes o kahayag na dalit sa mga sparkle ug kapuso artist ug news personality, lakip na ang mga GMA Regional TV News Team. Busa, padayon sa pagsabwag sa hashtag feeling blessed karong nagkadaol na nga Kapaskuhan. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik ta din sa GMA Regional TV Live ug good news mga kapuso kay gibuksan na pagbalik ang Kawasan Falls sa lungsod sa Badian. Majestic kung gihulagway sa kadaghanan ang inalang Kawasan Falls sa lungsod sa Badian. Sa katinaw o kabugnaw sa tubig nga gipalibutan sa mga punuan, siguradong makaingon ka sa ilang tourism slogan nga breathtaking Badian. Sa nilabang buwan, malipayon nilang ipahibaw sa Badian LGU kaabag ang Cebu Province Tourism nga gibuksan na kini pagbalik sa mga lokal ug langyong turista. Ready na ba ang tanan? Arats na ug maglaag ta sa Badian Kawasan Falls. Ug makauban nato karong buntaga si Sir Earl Vincent Ina, Badian Municipal Tourism Officer. Good morning Sir Earl and welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet ang tanan nato mga kapuso, ilabi na ang mga taga Badian. Maayong buntag sa tanan no, ilabi na sa to mga kapuso diri sa lungsod sa Badian ug Cebu, Pilipinas. Alright. Maayong buntag kanimo diha, ma'am. Okay. Sir Earl, everybody is so excited kay finally giablihan na sa pagbalik ang Kawasan Falls. Niadtong Oktubre 24 or 25. Kumusta sir? Human kini gibuksan pagbalik? So malipayon tanong nga ang ato ang gibalita sa tanan sa kadaghanan nga gibuksan na gyud ang ato ang Badian Kawasan Falls uban sa ato ang Badian Canyoneering human sa pila ka bulan nga rehabilitate ni siya pinaagi sa abag sa ato ang pinalanggang gobernador Governor Gwen Garcia ug ma-access na ni siya tanan sa publiko ang ato ang kinahinam-hinaman nga tourism area diri sa lungsod sa Badian which is ang Kawasan Falls ug ato ang Canyoneering. Malipayon ta nga mopahibalo sa tanan nga daghan-daghan na pud gyud niagi na ang long weekend. So mga atong average tourist arrival is about 500 a day na siya sukad atong pagbukas nato atong Oktubre 26 hangtod na atong November 4 and sa ato ang long weekend. Okay, maayo kay na-mention ani mo sir because we heard previously sa wala pa na siya gisirhan 1.1 million pesos daily ang income sa lungsod sa wala pa na siya sirad. Pero kato sir pag human sa katong taas nga vacation, makaingon ba ta sir nga nakabawi na ang lungsod sa Badian? Yes, naginahinay na gyud og bawi og naginahinay na gyud og kabuhi po ang ato ang mga locals diri ilabi na sa ato ang mga tour operators, ato ang mga tour guides, ug even ato ang mga habal-habal drivers ug ato ang mga gagmay nga tindahan. Kay daghan-daghan na gyud ang mga turista nga ni bisita. Dili lang kay mga locals, ang mga foreign food na to nga mga bisita ni anhin na og ni bisita balik sa lungsod sa Badian. And subay sa gihimong mga renovation sir, we understand nga duna say mga bagong lagda karon nga gipatuman. Unsa ni kabahin sir? Usa sa ato ang mga kabag-uhan no kay ang ato ang rate kay before ang ato ang mugong rate sa Kawasan Falls kay ato ni siyang gibahin-bahin og tulo ka bahin. Una ang environmental fee, tapos naapatay bayranan sa tour guide, tapos napagyutay bayranan sa life vest. Pero ang kabaguhan nato karon one-stop shop na ni siya og usa na ang bayaran ani niya 200 pesos na lang unya included na ang ato ang tour guide hasta ato ang life vest og naatay pipila ka oras para mag-enjoy sa Kawasan Falls kay dili naman ta mutugot nga butangan nato og infrastructure sulod sa falls kay bawal man gyud siya based sa ato ang nasudnon nga balaod within easement zone. So hawan na gyud kayo ato ang area, wala na tay mga illegal structure bali wala na tay building sulod sa falls, dili na
pwede magkaon sulod sa falls para po ni ma-mitigate nato ang problema nato sa basura kaya para ma-manage po nato no kay para po ma-access sa tanan dili lang magpundo og certain time kung dili naa siya limit kaya para po ni ma-maintain nato ang carrying capacity sa ato ang tourism area. Okay. So sir, kung naay mga bagong lagda, doon na ba sa mga bagong activities o bagong mga talan-awon nga nagpaabot sa mga boat mo bisita sa lungsod? Yes, so, ato ang Kawasan Falls kay good for sightseeing yun siya o ato ang swimming area, ilabi na sa ato ang first level area which is natay dako nga natural pool na ma-enjoy sa ato ang bisita ang kanindot sa space, labi na nga wala na siya building. So pagsulod pa lang daan nimo tan-aw sa falls ng area, wala na gyud siya distraction kay tungod makita na gyud nato nga clear na siya o makita na nato nga dako na gyud kay siya gahawan, daghang ma-accommodate para sa ato ang tourism area. Sir, kumusta sab katong mga tour guides, katong mga nanginabuhi sa canyoneering, nakabalik ba gyud ang tanan sir sa ilahang panginabuhian? Yes ma'am, lipay po tanong nga ato ang balita sa tanan nga kini silang tanang tour guide accredited na gyud sa Department of Tourism with 800 plus na nag-training ta from October 1 hangtod pag reopen gyud pag October 26. So inadlaw-adlaw nga gi-train nato ang ato ang mga tour guides ilabi na sa safety nga procedures kay ang ato ang canyoneering nga activities maglambigit gyud siya og dako nga kanang safety by kay tungod nga extreme siya nga activity. So mo na nga kini sila tanan 800 gi-train gyud ni sila unya gibansay-bansay og maayo sa Department of Tourism kinuyugan sa Provincial Government of Cebu ug sa lungsod sa Badian. Unya equipped na gyud pud kaayo ning ato mga tour guide kay ang ato ang ratio karon between sa ato mga turista is 1:1. So 1 tour guide is equal to 1 tourist. So inana na ta ka careful or inana ta ka masikasuhon sa ato ang mga bisita nga gitagaan yun nato sila 1:1 nga ratio kay para maatiman gyud og maayo at mga bisita. Alright sir, very briefly mensahe nato sa ato ang mga local o foreign tourists. Love the Philippines ang good no, so mo na nga we always love our area, especially sa atong local na amantay daghang mga maanindot nga sites diri sa ato ang probinsya ug sa ato ang lungsod or even sa Pilipinas atong tangkilikin ang ato ang sariling atin gyud. So unsay naa sa ato ang i-patronize kay kita pod mismo o makatabang ta sa ato ang mga kauban nga mga Pilipino pod. Okay, daghang kayong salamat Sir Earl Vincent Inab, ang Tourism Officer sa lungsod sa Badian. Thank you. Ug bubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Grupo nga gilangkuban sa mga models ug social media influencers nagpahigayon og charity sports event aron adunay pinaskuhan sa mga lolo ug lola sa usa ka Home for the Aged dinhi sa Subo karong Disyembre. Ang report ni Orchids Lapingkaw. Kinsa may dili madani sa ilang charm, hilabi na nga sagad kanila mga model ug mga influencers dinhi sa Subo. Sila ang gitawag nga tropang OG o ang Sibuyang talent and content creators nga naglangkob sa mga TikTokers, social media influencers ug models dinhi sa Subo. Ug gawa sa ilang talent sa nagkalain-laing platforms, ilang gigamit ang ilang charisma alang sa maayo. Sama na lang sa pagpahigayon og sa ka charity event, diin nagpahigayon sila exhibition game sa Dakbayan sa Mandawi ug sa Dakbayan sa Subo sa nakalabayng buwan. Tinguhan nila nga makatigom sila og kwarta aron nga mahatagan og kalipay ang mga lolo ug lola nga nasa Home for the Aged. Gani, nakatigom na sila og kapin sa 24,000 ka pesos sa ilang charity game apan plano pa nila kinimpunan para mas happy sila lolo ug lola. Ug karong buwan aduna sila gitawag nga Baby Boy Super League aron nga makatigom og dugang pundo para sa ilang charity event karong Pasko. Uban ni Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, GMA Regional TV Live. Mga kapuso, aduna na usab kami ikadalit kaninyo gikan ni Secretary Cristina Garcia Frasco. At
katuang Department of Tourism Secretary. Our nation is brimming with hidden gems, places that have yet to be fully explored and experienced. Samtang makita ninyo kini maong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, ang GMA Regional TV, o i-click ang subscribe button alang sa labing init ng mga balita gikan sa mga rehiyon. Ako inyong kapuso, Luan Merondina. Buta mo pasalamatan ato mga kapuso gikan sa Central o diri sa Eastern Visayas, lakip na makapuso nato abroad tungod kay sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV Live kinatibukan nga puwersa alang sa mas dakong misyon sa mas halapad nga pag-alagad sa atong nasod. Gikan sa Tacloban City, ako si Nico Sereno. Og 48 ka adlaw na lang, Pasko na. Happy Tuesday mga kapuso. Sandal